Ako si Andy, ginaingon. Igor man unta ko nga mitabang aron magkauyab mo. Apan unsa man pagkaunsa nga kita mahino na disgrasya sa usag-usa. Morning na ito sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba, bay dado? Namisita kang idna gabi Unya wa kanya sugta. Lagi bay. Ita ba yan, Nay? Kuy, Di ko na ako ang lalaki nga nagustuhan. agkuy. Oh, kinsa mo ko niyang nagustuhan di. On sa Jess Kultin ako. Pero ako kira, igor mo siya mingon ako nga. Usa ko sa akong mga amigo, may nagustuhan niya. Mo ba? Ikinasa maghang amiguhan ni mo iyang nagustuhan, no? Ikaw, be, kinsa man, be? Budlang. Kung ko'y laing migo, masuod ka na ko. Ikaw naman, be. Ha? O sige kayo nagustuhan niya, bay. Oy, Diba? Nakasiguro ko nga dili ako Ah. Taka ka lang da. Pidasan. Oh, kaya wa man sa magpakita na ako og mga lihok nga nakagusto siya nako. Ug usa pasad, nasayod siya nga uyab mi siyang amiga. Busa dili ako ambot niya ipasabot bay dado Dili ako. Kumusta yung relasyon nun ni Andy, Day Carla? Okay ra gyud kaayo day. Happy ming duha sa mong relasyon. Ako naman gani siyang hagdon nga magpakasal naming duha. Uy, ayaw, uy! Hala no, di baya jud kagumidyahan ng pung kasal. Kay wa kay kagawasan, ana, kung makakita kapag lain. Dili day. Hugot nang akong hukom nga magpakasal na lang ko ni Andy. Gusto naman sa kus edad ko. Busa, angay na nga, musod na ko anang kinabuhing minyo. Mao pa? Oh, sige, ikaw, Kwed. Ayaw ka balaka. Usa ko sa mo sponsor niya sa inyong kasal. Suod ko tanga amiga. Busa tabangan. Oh, uy, dadu, uy. Kuyawan malantan ni mo diha. Kalit ka malandag alis agianan. Gilihan, di ka, para sugton ko ni mo. Ni? Sugton na taon ko day. Kasalan di tayo, tapos sugton ko ni mo. Kasalan di ka. Ay, kung nakagusto pa lang ko ni mo dadu, no, gisugutan na ka. Pero unsaon di man jud ka madawat, uy, di gyud pwede. Kung ang imo palang untang Unsa? amigo ang nanguyab nako, aw ako gyud ang tagisugot tayon. Porbida kisa sa amiguhan ako, buti mo pasabot, ha? Basta, uy, basta, imo Si siyang Bayan kaya buti mo pasabot, ha? Ha? Ay, basta mahibaw ra unya ka dadu. Kaysa di pa siya makasal sa iyang uyab. Paninguhaon ako nga maako siya. Dunay mahitabo namo sa dili pa siya maminyo. Itugyan ko niyang akong kaputli. Balik-balik. Tay, idla! Mao ba dong? Tabangan ni Mustado nga magkauyab sila si Dayat na, ha? Oday. Kay naluoy kay ko sa ko amigo Sige lang siya kaguol. Ang kuan, suwayan lang nako pagkiksulti si Idna. Para nako ay dili na siya angay nga magmahay kung si Baydado gyud ang iyang mauyab kay buutan gis Baydado. Dunay nindot nga trabaho ug matuod nga nahigugma niya. Sige. Kitang duhang matabang dong. Miga mampud mingat na. Ako siyang ingnon nga sugton si Dado. Basta maunan to ha. Magpakasal na po niya ta ha. Oday, wa ko'y laing babae nga dadun sa altas kaminyoon. Gawas nimo. Ikaw lang, Day Carla. Unsa? Mao ka na, Andi. Ayaw pagtabang ni Dado nga magkauyab sila si Juan Idna. Pasag din na sila. Kung magkauyab na sila.
O dili? Ay pagtabang. Pa, naluoy magug ko ni Baydado, good. Nakadungog ra ba kog tabi nga kanas Idna? Ha? Dako og gusto nimo. Oh, Basid buduol ka ni Idna, ha? Nangita ni siya paagi nga imo siyang majirjiran. oh, pa. Mauna, kuyaw hinoon og si Idna imong madayon. Di na tinuod ang tabi Bantay nga niya. nadungog ba ay. Nga nakagusto si Idna nako. Kay bisan gamay wa gyud na magpakitag lihok si Idna nga nakagusto siya nako. Wa gyud pa. Day, Carla. Mao na, day. Sugta na lang si Dado, good. Butan man na siya. O tinuod nga nahigugman nimo. Kung wa pa kay gusto niya, day, makatun ramang gud ka anak paghigugman niya sa maabot ng mga adlaw, uy. Kung uyab na mo. Day, Carla. Mao ba day? Mura og musugot na gyud si Idna ni Baydado. O, dong. Ikaw na sa dunya ang duol niya, ha. Paluapig istorya. Bueno, karong sunod adlaw day. Di man ko mo overtime sa akong trabaho. Muadto ko sa ila. Mamisita ko niya para sa suod kong higala. Magkauyab gani na silang duha. Aw, kita gyud makaingon. Magpasalamat gyud nagdako na to sa Dado. Oo, uy. Tabangan ginako siya. Tabangan ko ang akong suod nga amigo. Unsa, mo ni si Andy sa ato karong gabi, ima? Mamisita sa nako para sa iyang amigo nga magkauyab ni. Oh, mao man na yung sulti na ako dito sa merkado dihang nagkita mi. Sige ma, magpaabot ko nga mo anhi si Andy. Pastilan kanimo Idna. Maghasol pa manggit ka og tao aron sugto ni mos Dado. Sugta na lang gud na diretso. O, lagi ma, sugto na ko siya. Basta mo anhi si Andy sa ato karong gabi. Nya wa ko rong gabi ha. Moadto ko sa probinsya. Muduaw ko sa imong maguwang. Gimingaw na ko sa akong mga apo Og ikaw Carla, pagminyo na aron makakita na sa kong apo diha nimo. Unsa day? Sugton mo si Baydado kung musugot ko sa gusto mo metabo karong gabi na? Andy ang tinuod. Ikaw ang gipitik sa kong kasing-kasing. Ikaw ang akong gigugma. Day na. Unsa man mo gibutoy? Naunsa man ka? Nagubo mo ko kada sa sapot sa ako katubangan. Ready? Tupikan ni mo glawas, oy. Ug ang duha ni mo ka boobs. Utog kayo. Wa pa'y lalaki nga nakahilabot ini akong lawas. Oh. O ikaw akong tugyanan ini sa kong kaputli. Ikaw, Andy. Andy. Paspasin. Day, pisain nga. Andy. Day. Kanindot ni mo. Ikaw akong tugyanan sa kong kaputli. Sa di pa mo maminyo ni Edna. Alami. Andy. Andy. Idna. Idna.
Human sa nitabo na mo ni Edna, gibati ko gugma niya. Mao nga sa pagkakaroon, wa na ko magunahuna nga makasalmi sa akong uyab. Kay maluoy man kong Edna, kay mibati na sa kong gugma niya. Mga kasama ang kaagi ni Ande, dinhining tulumanon. What's the style? Mibati na ugugma style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.